sila maabot. Oo, Ha? Brad. Sigurado ka? Sigurado ka? Sigurado kay Kuya Brad. Yaga. Na-PM na nakon nga dirito mo. Sigurado ka nga. Diritong meet up ta. Amo gani. Oo. Pero sigurado ka pag mag-abot ni sila diri. Mataga tayo kwarta eh. Aside sa kwarta, di ba naghambal ta nga, kailangan na itong cellphone, di Ay, ba? oo, Brad. Kaya siyempre tanawa ba lang cellphone ko. Keypad na gini, buka na gini. Klaro gina. Budlay pag itang panahon sa mong Brad. Kita mo, kabalo ka nga, white ayan na anad sa mga pagpangabudlay. Di, ari ang mapos. Gani, pero Tsura ta lang niya gamit ha. katong mga kastorya na to, sigurado ka kaya itong mga kwarta ta to. Sigurado na, Brad. Pero Mahal na subo. ano ba to sila? Sige na pala. Mga ano ganito sila? Gusto ko mabalaan. Hindi na gani. Sige ka pamangkot na nga. Dugay-dugay maabot na to sila. Dua sila. Isa-isa ta. Pero Brad, nakulbaan ko Brad ba? Ano yung kulba mo? Di kay first time ni mo. Isa pa. Ako how first time ko. Wala man to kung balo si... Nanangid ko kay nanay, Brad. Pero ay nang pang kuhan ko to. Lisensya ko. Ang Sigura- ko. Manakat lang sa inyong balay. Sigurado na dali. Oo, pawala lang pala. Dugay-dugay ara na. Brad, Uy, ako lay lookout diri, Brad. sige Brad. Uy, problema na, Brad. Ako lay lookout diri basta ang importante, Brad. Pag magkakwarta na mo, bisikil ang pagko ninyo. Uy, problema na, Brad. Kining cellphone na mo nga keypad, Brad. Uy, hatag na mo ni karon mo kung Kana, Brad. madayon ang transaksyon ta. Pero wala ko ikuan dira bisang gamay lang dira pang tuba-tuba ba. Ano wala karon kay pagkatapos kay makakwarta kita siya ni. Ha? Ikaw, pag naabot tong kwartaw niya, tagaan ka na mo. Sigurado na. Uy, problema na. Basta bantay-bantayin mo dira. Sindi lang bala na kakatol to, Brado. Pero, tiki ka Basta- damo, kalamok. Kasi maabot tong tanod ba? Makita ta diri, naghahapa-hapa ta diri. Oo, hindi lang magpalat, ha? May problema na, Brad. Brad, may landong sang tao. Nagkapatulong di. Pasiga mo na na, Brad. Pasiya mo na na. Ay, nakulbaan ko ba? Di, bisan din lang tada. Brad, nanay padulong, Brad. Sige, sige. Dali na, Brad. Uod ko. Hoy! Asa ba din yung ginahimo din na ganaraban mo niya si Dadabs ka, hoy? Wala, sir. Hay, pangitan lamig damang diri, sir. Abang ba? Basta pag-abot to niya sa Corpio, buli na ka. Oh, sir. Wala problema, sir. Damay. Balan nga hindi ka gani. Magwa ang ulo mo da. Kay mo gani. kitaon ka da. Ara na. Ara na siguro. Sila na na. Brad, Bantay-bantay da. preparado na, Brad. Kaya rin na sila, Brad. Dua kabilog nag-iikiyay. Sa walay pabor-pabor. Oy! Sugato na lang ko, Brad. Oy! Ari na ako. Hoy, mga ondo. Buwan na ka mo. Mga undo. Hoy, Mars. Sigurado ba yung ka, Mars? Sigurado gid ako Mars nga diri kaya ang amon nga istorya diri sa puno sa nga kasya. Hello, Mars. Oy. Mars. Mars, makatilaw na kita Bes. atabs ani Uy, Mars. oo, bes. Oo, bes. Oo, tama ko, bes, ha. 40 ko katuig. Ha, bantay lang yan. Hello, Mars. Oo. Oy. Ti Mars, May- ready na dang imo nga kuan? Ready na dang imo nga perlas? Hoy, ganina pa ni Ready, Mars. Ay, ala. Ako ni bahala ni Ala ka, Mars. oy. Oo. Mayo ganina kay ready nang imo nga perlas ng sila nga anak. Basta ako, Mars. Ready na Jugo per Basta mami. ha. Basta magba... Dugangid ang imo nga kuan. Ang imo nga aerolube. Hoy, wala na ko gagamit, ana, Mars. Basi ko Oy. lang una, Mars. Wala na ko gagamit, ana, Mars. Wala na akong ginagamit ron, Mars. Virgin Ah, coconut. sige. Ay, oo. Hoy, ari na siya, Mars. Ang ilang sundo. Ari na. Ito na ang iyong sundo. Uy, hala. Unsa man ni Mars, mura magsikwa na ni Mars, mura katong ilahan ni Marimar. Anong gibuot mo ang balon, Mars? Katong kuan ba? Katong si Pulgoso. Hoy, Mars. Ay, kumpiyansa na, O Mars. di ba Mars, oh, cute. Hoy, unsa imong breed?
Kuha ko, Shih Tzu. Ay, hello, oy. Hoy, ready na ba kamong Ano? duhang? Ay, Mga bayuta mo. hoy. Oy, careful Ayaw ka nga na, ha. ha? Careful ka ng imong mga Basi, mensahe kwanti ka. ha. Basi ko medyo Oo. bagat ka. Nga kung ingani kami, dili mi kasaka. Hay, hang duha dito, gahulat na sa inyo, ha? Ha? Dito na mabanda sa may kahoy sa Ah, akas. o, di sige. Salamat sa imo dong, ha? Kami na bahala unya ka ni mo dong. Salamat. Oo. Salamat kayo. O, ari dong, o. O, Juan. Tarzan. Tarzan ka ba, Balgam? Oo. Ha? Hilom ra dong, ha? Ikaw ra nga mong kuhan diri nga mong witness. Mars, dali na Mars. Manulod na ta Mars. Dali na Oo, Mars. Bawa ka doon lang diri, Mars. Maayong gabi. Oy, mayong gabi ninyo mga papi. May gatubag diri Oy. Mars. Oy. Asa si Pipoy? Patay, bro. Di pangita na ka, bro. Madam, ako tong nagkuhan gali mo, ako tong kachat mo. Uy, ikaw di ay ito, ha? Oo, ikaw gali ha? Ikaw gali ni? Ara, ara ka gali da? Balikid sa wala? Balikid sa tuwa. Ako ini Oy. Ako gali si Juan, si Marian. Og ako na ay si Inday Garutay. Ako si Marian sa gabi at si Mario sa umaga. Mario. Madam, nakulbaan na kami kay first time abi na mo ni. Ara gali yung upod ko nga choice si Juan. Brad. Okay ra ba ni Brad? Okay rin ni Brad. Oy, Mars. Ako lang nang nagkaito, Mars, ha? Sige Mars, way problema na Mars. Total duwaman sila. Imo ang Juan, imong nakaitom. Okay. Ako apod ang Juan, nakaitom. Oy, Mars. Kung siya maka Mars, oy, duwa na sila nakaitom. Mauday, Mars. Oh, nya, dahil lang tanggalon sila ko kung postiso na makaplaster kog maayo. Ote, Ikaw, Mars. Plastera mo na imong postiso, oy, ala, Mars. ay. Tanggalon sa na ako ang akong bangkil. Rar. Brad, okay ra ba ni Brad? Kulbaan ko. Okay naman siguro na, Brad. Pero Brad, medyo alanganin gani ko, Brad. Pero wala ta may mo, gaya lang-alang sa cellphone. Brad, sa may maayo ani, Brad. Why na yun? No choice. Pasuktan na lang siguro. Ay mo, Dudong! Ay, mga dudong. Dali na diri. Diri kita sa tangkal. Okay, ikaw. Ikaw nakaitom. Dari ka na ako, ha? Oy, Dari oy, sa may bes. sabutan. Dito mo kuan o. Dito mo dool sa kuan sa turugban. Ako ni bahala dari. Oy, Dodong, okay na kami ha? Oy, okay ba ni nga tong lookout? Mga pogi? Okay na, madam. Okay. Brad, kung ano magikaroon mata mo, singgit tabang. Brad, iba-iba di tagpisto, Brad? Abi ko gani kung... madam, Madam. hindi ba pwede Isa lang may... isa na lang tatanan? Oy, mga dudong. Oy, bawal. Dali na dire, dali na. Oy, bago ang tanan, ipakita sa namon ninyo ang mga bag-o namo nga mga cellphone. Cellphone. Imo na ba si pakita niya, Mars? Ari, may bago ako nga kuhan, C3. Wow. Mars, unsa ka ng unit imo ha, Mars? Kini Mars, bago na gini kining Apple the app. Ay, ala Mars, okay na ha? Hoy, okay ba yan yung kuhan? Apple di up nga kuhan? Apple di up nga brand? Okay ning ako C3. Ano ganing buhat pasabot ng C3 Mars? C3. Kuhan, murag kuhan sa Mars. Budget meal. Dali na. Brad,
Lami ka lang mo cellphone, Brad, tanawa, Brad. Gani, Brad, nagaingat-ingat, Brad. Pati, Pero ano, bago Brad? na, napadari, 5,000. Ay, ala, Wow. ha. Wow. Ay, 5,000, Sa 5,000, apil na ako diha. Mars. Ano? Wala mas ako diragwan. Ay, 500. Wala problema na, Mars. Bisa bago ay sa 1,000. Ako lang problema. Ako lang 1 Mars ba? 500 Mars kay wala pa akong pang down ani sa kuan sa kanyang cellphone. Wala ko naka Mars nga kuan ni. Kami ready. Wala problema na, Mars. Gusto ni mo ako pa'y binulan, ano. O, sige, Mga Mars. toto, Sige, Mars, preparado na mo. ha? Good luck. Brad, saan na natulala Ay. makadira? Dali na, dali. Brad, natulala ma. Brad, Matuwa lagi ng cellphone lagi. Matuwa lagi ng nami cellphone. gidabi yung cellphone, Brad. Di. Sansa na nato ni Brad. Ba't sana tanong naman? Oo. Oy, Dong, dali dali lang. na din sa tangkal. Ako? Naghanag lamok, oy! Brad, ikaw mo siguro kitawagan naman. Mamang, I'm coming. Brad, iklaro ba? Brad. Ako ba kitawagan na niya? Oo, ikaw to. Ako? Oo, ikaw. Patay na rin, dako Di ba? ba ikaw nakaito? Parang maming doon na kaitong. Tanawa na ginagawan ito. Patay, bro, dako ba kay lawas? Papi! Dako ba kay lawas ni? Kanto, mami, Mura man katong lawas sa imong kaila, Brad, nga taga-kuhan. Sige na, Brad. Sige, Brad. Kaya damo lamok. Katong sigma picture ba? Itong gwapo kay purma. Ang gani, Brad. Basig mo ni, Brad. Siguro, Brad. Sige lang. Oy, to. Dali na to. Kayo na pagod rin. Puno, nagbutoy niya kung... Ay, mga agog lamok. Dali na. Call ako to, call. Ikaw gyud tong akong gipangita. Sige, call. Sige, call. Oy, dong, dali na, dong. Sige. Naga nagbagsat, oy. Okay na lang ba ni Darin? Ano ba tawag na ko sa mga tita? Mamang. Just call me Mamang. Mama. FYI. Wala ko dati, ha? When I was in high school, I'm valedictorian ako. Ako ba, mama? Oo. Dagang naglamok, oy. Unsa mo, ay? Magunsa mata, diri? Yatag na sa daan ng cellphone ko. Ay, oy. Ikaw pogi ba? Sigurista ka, ayaw ka. Dapat Dili. dapat kaliwaan na. Dili sa? Dili man ko, ay, kabalo ko nga kuan. May isang salita ako. Basta, ihatag lang ang unsa mong gusto. O mapasa mo ang cellphone. O hatagan ta kag kuan. May free ikaw nga load for 1 month. Diba? Kung maayo ka kag mabuot ka, malay mo, buhaton ta kag scholar. Kamusta na ka to kung amigo? Kung amigo naman na. Okay ka ba na, Brad? Brad, okay lang ko rin, Brad. Ikaw na, Brad, okay na mga. O ito. Okay lang ba ka to? Call? Ayaw kong tawag call, oy. Tita na lang. Alanganin manabing nga daw tita ko kay daw ang call takabing. Ikaw Tapos mabungot-bungot naman ni ako, para ino Call? bangal. amo na lang mo nga buhok call. Oy, din sig dagang pamangkot ba? Ikaw ba? Malay ma-hurt man ko ana, oy. Nakita ta ka abi dati call kay daw makita ta ka permi nga sa dalan bala ganakat. Ano ni sig pamangkot, oy? Alam mo, gusto kag cellphone o di ka gusto ani? O tanawa lang ba, o di ba? Gusto cellphone ko eh. O gusto kag 2,000?
Basi kung pwede kun, dugangin na lang na kul, be. O, mo na kong 2.5. Na, Oh, pwede na na kul, ah. oh, dali na. Ako na bahala ni mo, be. Oh. Dili, ana. Kani, oh. Kul, O, kani dapat, oh. Ay, kani dapat, oh. Diba? murag malay man na kul. Walay mali, ani. Anak di ay na kul. Amo kinisya. Ari. Bantay, bi. Ari. Wala lagi mali, ani. Ako na bahala ni mo, be. Ari, plaster. Kul, mauli na lang ko kul. Bala ng Ayaw. cellphone kul. Ayaw sa guli, ari pa. Ya. Brad! Mauna ka uli, Brad! Brad, nakuha na di mo cellphone, Brad. Nakuha ko na, Brad! Pero hindi ba kaya? Uy, Ano kayo natabot? uy, dong. Ayaw papikto ato, ha? Ingana ragudong basta kuandong. Basta ka nang first time. First time name mo, ha? First time na ko, te. Ay, maayo, ha? Te, Ate, sige. Dali na. diretsuhan na ni te. Kaya nakauli na ako, amigo, te. Ate, sige, walay problema. Ani dong, ha? Adong, ha? Plaster na, te. Agwanta dong. Te, Oy, ay, plaster na, te, plaster. Dili nga na. Uy, dili nga na. Anong boots ang balong mga dili, ana? Mauni, oh. Ikaw diha. Ako dire. Mo ba, ne? Mauna. Te, Mm. dali Sige, lang. ha? Dali lang, te. Dali lang, te. Uno. Dali lang, te. Dos, tres. Dali. Aragoy. Okay. Uno, dos, tres, cuatro. Sa linya sang bihon gisado. Dali lang, te. Oy, Dali lang. Dili mo ni Mao. Mauna. Lagi, di ba? Una ginaba. Ako dira, di ba? Ako dira, di ba? Hindi, mali na. O, sige na. Hasta na kita sa 3. O, 4, 5, 6. Sa letra sang bingo. Ay!